citizen in the advent of fake news and disinformation in my country. We need to work it out. We need to prove that we are the voice of the people. We are the media. We are the facilitators. Aniya na ang mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Ako si Paul Palacio. Tutok na! Sa mga headlines, apektadong barangay sa diarrhea outbreak sa Turil, Davao City, misaka na sa 19. Apektadong residente, misaka na sab sa 147. Wing van nga kargadong semento, giingmong nawad-an og break, nabangga sa poste og natumba. Sa detalye sa atong mga balita, naningkamot karon ang City Health Office sa Davao nga masuta na ang tinubdan sa gibating suka kalibang sa ubang residente sa Turil District, Davao City nga miresulta sa pagdeklara og diarrhea outbreak tungod kay misaka na sa 19 ka mga barangay ang apektado. Karong adlaw, laumang mugawas ang resulta sa sample sa tubig nga ilang gipang lab test hilabi na nga dili pa matino kung hain nagikan ang kagaw kung sa tubig ba o sa gikaon nga street food sa mga pasyente. Ani ang report ni Eugene Hinutan. Dili pagyud matino sa City Health Office ang hinungdan sa diarrhea outbreak sa Turil District, Davao City kung sa gikaon ba nga street food o sa giinom nga tubig kay nangalap pagyud sila og sample sa mga pasyente aron i-lab test. Gikumpirma hinuon ni Dr. Ashley Lopez, ang City Health Officer sa Davao, usa ka 10 anyos nga bata ang namatay tungod sa severe dehydration nga miresulta sa kidney failure. Ang bata na-admit sa SPMC. Kaning bata, mao itong isa sa tulo ka na na-admit nga gimension ako na nabilin ug na-admit sa ICU dito sa SPMC. Out of the 7 who were admitted, 4 were discharged na itulungan na bilin in the ICU, and mao ni siya isa sa mga na-admit sa ICU, and unfortunately succumbed to death yesterday because of complications from severe dehydration. It was reported also that the patient manifested with ascites, no, niburot ang tiyan, and there was no urine output, which is clearly an indication of an acute renal failure. Okay. So underwent acute renal failure ang bata, ni shutdown ang kidney. Ang kidney, and that's why patient succumbed to death yesterday morning. Tulot tanan ang na-admit sa SPMC nga parehong nasulod sa ICU tungod sa suka kalibang. Apan ang duha, luwas na hinuon sa peligro. Gawas sa SPMC, anaa sa unumpa ka mga nagkadayang ospital sa Turil District ang pipila ka mga pasyente nga naigo sa diarrhea. Niadtong Hulyo 18, nagpagawas na og partial result ang Davao City Water District sa ilang gipahigayon nga water sampling and testing sa water supply sa Turil area nga apektado sa diarrhea outbreak. Base sa resulta, negatibo sa kagaw ang water supply sa mga residente sa Turil. The City Health Office is also conducting an independent water analysis in coordination with the Department of Health Region 11 and Southern Philippines Medical Center. So we are just waiting for the results to confirm any possible contamination. Furthermore, the City Health Office has also gathered food and drink samples for testing and analysis to rule out any possible source of infection that might cause the outbreak. Gimanduan na sa Davao City LGU nga isuspindi una ang mga food stalls ug mga street vendors sa Turil District sugod kagahapong adlaw samtang nagpadayon pa ang gihimong investigasyon sa CHO. Nagpasalig ang lokal nga gobyerno nga mohatag og ayuda sa mga street vendors ug mga stall owners nga maapektuhan sa temporaryong suspensyon sa ilang operasyon. Sumala sa CHO, gisugda na sab sa Sanitary Inspector Task Group ang ilang pag-inspeksyon sa tanang food stalls, street foods ug mga street vendors lakip na ang tubig sa Turil area aron matino gyud ang posibleng hinungdan ug tinubdan sa bakterya nga miresulta sa diarrhea outbreak. Mutunol sab og hinabang ang Davao City LGU sa mga residenteng apektado sa diarrhea. Base sa pinakulahing update sa Incident Command Center,
Misaka na sa 147 ka mga kaso ang naigo sa diarrhea as of 8 p.m. kagabi, din sa 64 ang admitted, 49 ang outpatients ug 34 pa ang for verification, samtang nagpabiling usa ang natalang namatay. Matud sa CHO, sagad sa mga pasyente mga babae nga naa sa 22 anyos ug naa sa middle age group edad 31 hangtod 32 anyos. Lakip na ang mga infants o senior citizens. 3 ka bulan nga bata ang pinakabatang tala sa CHO nga naigo sa diarrhea. Misaka na sab sa 19 ka mga barangay apektado sa outbreak sa Turil area ning syudad. Water testing, food testing o rectal swabbing sa mga pasyente ang gihimo sa CHO aron masuta ang posibleng hinungdan sa suka kalibang. Ang resulta sa unang batch sa gikuwang sample sa tubig gilaumang mugawas karong adlaw. Naglaom si Lopez nga pinaagi sa ilang gipahigayon nga mitigation process ilang mapugngan ang pagdaghan sa mga pasyente nga naigo sa suka kalibang. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe. Nakadawat og wheelchair, walker ug sungkod ang 27 ka mga PWD sa Ozamis City gikan sa Department of Health. Gipakita sa DOH nga patas ang ilang pagtagad ngadto sa mga PWD kung diin ang turnover sa mga assistive devices gitambungan mismo sa mga opisyal sa lalawigan sa Misamis Occidental. Ani ang report ni Neptali Batuleño. Moabot sa 27 ka mga persons with disabilities kung PWDs ang nakadawat o mga assistive devices atol sa kasaulugan sa 44th National Disability Prevention and Rehabilitation Week. Gipadayag ni Dr. Florilyn Irog-Irog, Medical Officer 4 sa Ozamis City Health Office nga ang nadawat sa mga PWDs naglakip sa wheelchairs, walkers o mga sungkod ikan sa Regional Office sa Department of Health kung DOH. Kinugang ni Irog-Irog nga ang maong lakang mao'y pagpakita nga patas ang pagtagad sa lokal nga pagamhanan kung wala pa sagdi ang sektor sa PWDs. Giyapod-apod ang maong mga assistive devices ngadto sa mga PWDs atol sa gipahigayon nga flag raising ceremony. Ang turnover gipangunahan ni Ozamis City Vice Mayor Simplicia Bebenere, diin gipasalamatan usab nila sila si Mayor Henry Indy Waminal Jr., Misamis Occidental 2nd District Representative Sancho Fernando Ando Waminal o Governor Attorney Henry Waminal sa padayon nga suporta ilabina alang sa PWDs. Ang 44th National Disability Prevention and Rehabilitation Week gisaulog sa Ozamis City Health Office sugod Hulyo 17 ngadto sa 23 nga nagdala sa tema Pamahalaan kabalikat sa pagtupad ng pantay na edukasyon, trabaho at kabuhayan tugon sa pagpalakas ng taong may kapansanan. Ang maong kalihukan mao'y paghatag usab og kahimatngon sa publiko sa disability o nag-awhag sa matag usa nga mohimo og positibong lakang alang sa kaayuhan sa ekonomiya ug social conditions ngadto sa hutong sa PWDs. Neptali Batuleño, Newsline Philippines, Province of Misamis Occidental. Stay safe. Nabanggaan sa wing van nga kargadog semento ang poste sa kuryente sa Zamboanga del Sur kaganihang buntag. Natumba ang truck samtang naangol ang driver niini. Ani ang report ni Eugene Hinutan. Samaran ang driver sa wing van truck nga kargadog semento dihang nabangga kini sa poste sa Purok Size Bagong Kahayag, Lakewood, Zamboanga del Sur, pasado as 9 kaganihang buntag Hulyo 20. Ang driver gila nga si Jupiter Suan Pereo, 32 anyos, residente sa Kapatagan, Lanao del Norte. Sa inisyal nga investigasyon sa kapulisan, nasayran nga ang truck nakarehistro sa usa ka Jopi Pong nga taga Maranding, Lanao del Norte nga nagsubay sa Secondary Road sa nasangpit nga lugar. Sakay sa wing van truck ang dagang semento ug pag-abot ni ini sa pabahada o kurbadang bahin sa kalsada, giingong kalit na wadan og brake, hinungdan nga wala na makontrol sa driver ang truck ug natumbak kini. Nabangga pa kini sa poste sa kuryente sa Samsorico 2 ug tungod sa kakusog sa impact sa bangga, nalagpot ang poste sa kuryente nga may resulta sa grabing kadaot lakip na ang wire ug wifi nga gitaod. Sa Facebook post sa Igmat Lakewood, Zamboanga del Sur FB page, makita nga nagkatag ang kargang semento ug dunay backhoe aron motabang paghawas sa natumbang nga van. Ang driver nakaangkon og mga samad sa ulo ug daling gidala sa Rural Health Unit sa lungsod. Human madapatan og tambal ang samaran nga driver, gidala dayon kini sa police station aron maimbestigahan. Ang lugar giilang accident prone area. Nakig-alayo na sab sa barangay chairman sa lugar ang responding PNP team alang sa seguridad.
Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe. At tangi mga indigent nga senior citizen nga wa makadawat og cash grant gihataga na sa DSWD 11 o mga batanong weightlifters sa Zamboanga City nang hakot og medalya sa nasod Uzbekistan. Ang mga taong dunay mga ginahambin nga mga grabing mga balatian o comorbidity, hilabi na ang mga senior citizen, sila ang mas delikado nga maigo sa coronavirus disease COVID-19. Busa dubling pag-amping ang himuon og tambali ang mga ginahambin nga mga sakit. Ang pagtumar sa Bilonga Gold Herbal Capsule is a food supplement makatabang aron mapunggan nga musamot ang mga balatian. Turmeric o luyang dilaw ang nag-unang sagol sa Bilonga Gold. Gisagulan og sodium ascorbate o vitamin C aron mas mulig-on ang immune system. Ang Bilonga Gold Herbal Capsule mapalit sa mga butika. Do you want to be beautiful inside out? Visit RNC Lounge Aesthetics and Wellness, located at Door 3, Molavi Building, Emilio Jacinto Street, Davao City. Your total beauty and wellness center. Enroll now at Lyceum Philippines University Davao Campus. Courses offered: College of Health and Sciences, BS Medical Technology, BS Pharmacy, College of Business and Accountancy, BS Accountancy, BS Administration, BS Management Accounting, BS Customs Administration, Bachelor of Arts and Sciences, Bachelor of Multimedia Arts, Bachelor of Forensic Science, College of International Tourism and Hospitality Management, BS Hospitality Management, BS Tourism Management. They also offer junior college and the following courses: Now, LPU Davao offers Air Academy Drone Flight Training Program. Choose to take the lead. Choose LPU Davao. Enroll now. This portion is brought to you by Toyota. This portion is brought to you by Rizal Memorial Colleges. This portion is brought to you by Davao Light and Power Company. Nang hakot og daghang medalya ang mga atleta gikan sa Zamboanga City sa nagpadayon nga Asian Youth and Junior Weightlifting Championship nga gihimo sa nasod Uzbekistan. Ani ang report ni Eugene Hinutan. Nangharos og mga medalya sa nagpadayong Asian Youth and Junior Weightlifting Championships sa Tashkent, Uzbekistan ang mga atleta gikan sa Zamboanga City. Tagtulo ka mga medals sa ilang tagsa-tagsa ka mga kategorya ang nakuha nila Rose G. Ramos, 18 anyos, gikan sa Barangay Mampang, ug Rosalinda Faustino, gikan sa Barangay Mercedes sa syudad sa Zamboanga. Si Ramos ug Faustino gibansay sa ilang tagsa-tagsa ka mga coach nga sila Alin Diaz ug Gregorio Colonia. Sa karon, anaanay 12 ka gold, 2 ka silver ug 1 ka bronze medals ang mga Zamboangueño athletes. Niadtong Lunes, 4 ka gold, 1 ka silver ug 1 ka bronze medals sa 45 kg category ang nakuha ni Rose Jean Ramos nga igsuon ni Rose G. Niadtong Domingo, nadag-an sab ni Angeline Colonia ang 2 ka gold ug 1 ka silver medals nga nakatala og bagong Asian and world record. Si Angeline igsuon ni Nestor Colonia ang usa sa 4 runners sa national ug international weightlifting competitions. Ang Asian Youth and Junior Weightlifting Championship gisugdan niadtong Hulyo 15 nga mulungtad hangtod sa Hulyo 25, 2022. Busa gidayeg sa lokal nga gobyerno sa Zamboanga City ubos sa liderato ni Mayor John Dalipe ang kadaugan sa mga batanong atleta ug ang tibok Zamboanga team ubos sa Philippine delegation nga misalmot sa Uzbekistan competition. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.
Nakumpleto na sa Department of Social Welfare and Development Office 11 ang disbursement sa mga unclaimed cash grants sa pipila ka mga indigent nga senior citizens pinagi sa Social Pension Indigent Senior Citizen Program alang sa unang quarter sa tuig 2022. Nasubay sa DSWD 11 nga ang hinungdan sa mga wala maklaim nga cash grant sa mga beneficiaries tungod sa gipatumang lockdowns o namatay na ang ubang beneficiaryo. Nasay wala gitagaan dihang nasubay nga ang ubang beneficiaryo nakadawat og SSS survivorships. Moabot sa 427 million pesos ang na-disburse alang sa 284,700 ka mga recipients sa Social Pension Program. Nagpasalamat ang DSWD 11 Social Pension Unit Head Maria Victoria Arancon sa kooperasyon sa mga local government units nga mitabang atol sa payout. 1,500 pesos ang social pension sa usa ka indigent senior citizen nga madawat matag quarter kon 500 pesos nga stipend matag bulan kinisubay sa Republic Act 9994 kon Expanded Senior Citizens Act of 2010. Laumang makaapil na sa laom nga deliberasyon og debate sa ipangduso nga balaod nun sa Kongreso ang duha ka mga bag-ong kongresista sa Misamis Occidental human nila natapos ang Executive Course on Legislation kon ECL. Ang duha ka mga representante mao sila Congressman Jason Almonte o Congressman Sancho Fernando Ando Waminal. Ani ang report ni Neptali Batuleño. Lakip ang duha ka mga kongresista sa lalawigan sa Misamis Occidental sa 120 ka mga bag-ong napili nga representante ang nakahuman sa Executive Course on Legislation kon ECL. Sila si Misamis Occidental 1st District Representative Jason Almonte ug 2nd District Representative Sancho Fernando Ando Waminal may pahibalo ngadto sa katawhan pinagi sa ilang tagsa-tagsa ka Facebook page sa pagtapos nila sa maong kurso. Ang ECL mo'y training course alang ni adtong neophyte congressman sa 19th Congress nga giorganisa sa Office of the Secretary General sa pagpakigalayon sa University of the Philippines NCPAG Center for Policy and Executive Development. Ang maong kalihukan gipahigayon ni adtong Hulyo 11 ngadto sa 13 sa Rolando Andaya Hall, Batasang Pambansa Complex sa Quezon City. Kahinumduman nga sila si Waminal ug Almonte kauban sa Team Asinso ni adtong nakalabay nga piniliay og pulos midaog nga landslide batok sa ilang mga kaatbang. Neptali Batuleño, Newsline Philippines, Province of Misamis Occidental. Stay safe. Moabot sa 500 ka mga similya sa punuan sa kahoy ang malampusong natanom sa lain-laing ahensya sa gobyerno sa bakilid nga bahin sa Yukipik, Barangay Katalikanan, Alyosan, Cotabato, Kaganiha, Hulyo 20, 2022. Ang tree growing activity inisyatibo sa provincial government sa Cotabato sa tinguha nga mapugan ang pagdahili sa yuta, hilabi na sa bakilid nga mga lugar ug aron mabatukan ang grabing epekto sa global warming. Miapil sa pagpananom ang 15 ka mga residente gikan sa Barangay Upper Mingading ug Katalikanan na nagpasalamat sa probinsyal nga gobyerno sanglit gitunulan sab sila og food ug cash for work isip pahalipay sa ilang voluntaryong pagsalmot sa aktibidad. Gipangunahan ni Cotabato Governor Emilio Talino Mendoza ang tree growing activity kaganiha. Miapil sa tree growing activity ang Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office isip kabahin sa pagsaulog sa National Disaster Resilience Month sa tibuok bulan sa Hulyo. Kadto naghingpit sa mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Alang sa dugang balita, bisitaha ang website nga www.newsline.ph.
newsline.ph. Sa Facebook page, Instagram, newsline.ph. Ug sa Twitter, newsline.ph. Kung aduna mo'y mga balita o impormasyon sa inyong tagsa-tagsa ka mga lugar sama sa sunog ug baha, mamahimo ka na ninyong i-share pinagi sa Newsline Messenger. Masundan sa bininyo pinagi sa pag-subscribe sa YouTube channel sa Newsline Philippines. Ako si Paul Palacio. Dagang salamat and stay safe!